si Bagaipo, gikan sa Abunda Integrated School, District of Magsaysay 2, Division of Misamis Oriental. Ako ang inyong magtutudlo sa kindergarten. Aduna ako'y istorya nga basahon ug bag-o nga leksyon nga itudlo kaninyo. Andam na ba mong magtuon? Very good! Sa dili pa nato sugdan, mangutana ko ninyo. Nakadumdum ba mo sa atong gileksyon atong niaging simana? Unsa man kini? Insakto! Ang atong gitun-an gahapon, mao ang letra T. Saman ang pangalan ni ini nga letra. Tama! Ang dako nga letrang T. Kini, unsa man ang ngalan ni ini? Magaling! Ang gamay nga letrang T. Unsa may tingog ni ini nga letra? Sakto! Ang tingog dani nga letra kay T. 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 Very good mga bata! Karong adlaw, atong tun-an ang pagsumpay o pagbasa sa mga letra nga M, A, ug T. Unsa gani ang tingog sa letrang M? Unsa man pod ang tingog sa letrang A? Unsa ang tingog sa letrang T? Sakto mo mga bata! A, ug T. Very good! Karon, aduna ako'y basahon nga istorya. Mahitungod sa ang Maya. Andam na ba mong maminaw mga bata? Ang Maya. Gisulat ni Merly B. Mabilin. Sayo sa adlaw nga Martes, nagkuha si Papa Mario sa mga utanon didto sa uma. Naguban kami ni Tata. Nanguha si Papa sa talong ug amargoso. Ako nagdaladala sa tabanog. Si Tata nagtabang ni Papa. Nagkuha siya sa mais, apan nikalit siya og pangabog. Su! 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 Nakita niya nga gipangaon di ay sa mga Maya ang mga mais. Mga pangutana. Una, kinsa ang mga tao sa istorya? Very good! Sila Papa Mario, Tata, o ang tao nga nagsubay sa istorya. Ikaduha, asa nag-adto si Papa Mario ug nganuman? Insakto! Nag-adto siya sa uma aron manghuha sa utanon. Ikatulo, unsa ang mga pulong nga nagsugod sa letra nga M, A, ug T? Tama! Sa letrang M, Martes, Mario, Mais, ug Maya. Sa letrang A, Amargoso. Sa letrang T, talong ug tabanog. Very good mga bata! Nalipay kaayo ko kay maayo na mo maghilas sa mga pulong nga nagsugod sa letra nga akong gipang-ingon. Tungod ni Ana, tagaan ta kamo og tulo ka star. Karon, atong isulat sa kahon ang mga pulong. Makita ninyo kini mga bata nga kahon sa inyong learning module. Atong ilhon kung ang pulong usaba kangalan sa tao, butang,
lugar o okasyon. Nasabtan ba mga bata? Martes, Mario, Mais, Maya, Amargoso, Talong, Tabanog. Magaling mga bata! Maayo mga bata! Tagaan nato ang atong kaugalingon sa tulo ka palakpak. Good job! Karon, atong tun-an unsaon pagsulat sa silabang nga mat. Excited ba mo magsulat mga bata? Una, ingon ani pagsulat sa pulong nga mat nga nagsugod sa dako nga M. Isulat na tuuna ang dako nga M. Isunod nato ang A. Dayon letter T. Utruhon nato mga bata. M, A, ug T. Tistingin ninyo og sulat mga bata. M, A, ug T. Maayo mga bata. Ikaduha, ingon ani pagsulat ang gamay nga mat. Isulat nato una ang gamay nga M. Dayon ang gamay nga A. Sunod ang gamay nga T. Utrohon nato. M, A, T. Tistingin ninyo og sulat mga bata. M, A, T. Maayo mga bata. Karon, kuhaa ang inyong learning module ug ablihi kini sa leksyon nga silabang nga mat sa pagbansay sa pagsulat. Andam na ko sa pagtubag. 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 La la la. Magkuha sa lapis ug sa akong module. Sa bangko ug lamisa ko magpaduol. Magkuha sa lapis ug sa akong module. Sa bangko ug lamisa ko magpaduol. Ikaw, andam na ka sa pagtubag. Ikaw, andam na ka sa pagtubag. Ikaw, andam na ka sa pagtubag. Andam na ka sa pagtubag. La la la. Magkuha sa lapis ug sa imong module. Sa bangko ug lamisa ka magpaduol. Magkuha sa lapis ug sa imong module. Sa bangko ug lamisa ka magpaduol. Kita, andam na ta sa pagtubag. Kita, andam na ta sa pagtubag. Kita, andam na ta sa pagtubag. Andam na ta sa pagtubag. La la la. Magkuha sa lapis ug sa atong module. Sa bangko ug lamisa ta magpaduol. Magkuha sa lapis ug sa atong module.
sa bangko og lamisa ta magpaduol. Ako, ikaw, kita andam na sa pagtubag. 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 La la la, makuha sa lapis ug sa atong module, sa bangko og lamisa ta magpaduol. Makuha sa lapis ug sa atong module, sa bangko og lamisa ta magpaduol. Nakuha na ba ninyo ang inyong learning module, mga bata? Very good! Karon, subayon ninyo ang mga putol-putol nga linya aron makabansay kamo og sulat sa silaba nga math. Hatagan ta kamo sa tulo ka star. Job well done! Karon, nakahibalo na mo unsaon pagsulat sa silaba nga math. Para sa dugang nga kahanas sa kahibalo, basahon ug awaton pagsulat ang mga pulong na makita sa inyong module. Ibalhin kini sa pagsulat sa ikaduha ug ikatulo nga column. Sa mga mosunod nga adlaw, imemorya o praktison ninyo kini og basa. Tagaan ta kamo sa 30 seconds aron magsulat sa activity. Time starts now. Time's up! Maayong mga bata! Nahuman na ba ninyo og sulat tanan? Kung oo, very good! Pero kung wala pa, ayaw mong kabalaka. Pwede pa ninyo kinitiwason og sulat inig human ani nga video. Karon, magtuon kita og basa. Atong basahon ang mga letra nga anaa sa screen. Basahon ang mga silaba. A, t. A, t. Mat. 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 A, ma. Ama. Ma, ma. Mama. Mama. Ma, ta. Mata. Mata. Tata. Tata. Tam. Tam. Mat. Mat. Mata ni tata. Mata ni Tam. Mata ni Mama. Mata ni Mat. Si Mat naay ata sa mata. Si Mama naay ata sa mata. Si Tata naay ata sa mata. Si Tam naay ata sa mata. Very good! Ug dinha natapos ang atong leksyon karong adlaw mahitungod sa silaba nga math. Ako si Teacher Roylene Z. Bagaipo, gikan sa Abunda Integrated School, District of Magsaysay 2, Division of Misamis Oriental, nga kanunay anda mugiya ug mutudlo kaninyo. Timan-i mga bata, ang batang maningkamot, layo ang maabot.
Magkita-kita na sa kita sa sunod nato nga leksyon mga bata. Bye-bye!